Hello mga ka-listeners, balik na po to sa vlog para na po sa intro vlog sa Maribel sa kagabi, no? So, mo shout out sa laman ko, shout out ni Kuan, no? Shout out ni Ma'am Cecil Ruben, no? Ni Ma'am Bill, shout out. Merry Christmas ninyo, no? Shout out ni Ma'am Gisole o ni Ma'am Life Journey, no? Merry Christmas ninyong tanan, no? Nya ni Isim o ni Ma'am Grace Blanca Flor, ni Chili Wong Stevie o ni Ronel Prasco, no? Nya ni Kuan po ni Marlon Suco, ni Noel Urbano, Bilmarji Cañete, ni Stayap o si Kuan Ongol Torido Vlog, no? Shout out niyo. O ni Ma'am Mirian Rustria o ni Cherpar, no? Ni Angie Di Binagracia o ni Speedy Super Pop Girls, shout out, no? So pasinsa ka itong tingog kay murag hinay yun, no? Kaya naman ko po yung mga kasikas sa palibot, no? Mga sakyanan, no? Dapin naman nagkarsada dahil mga ka-listeners, no? Nya shout out po ni Juan, ni Puan Friends, ni Dayan Susida kung ako masayop, no? Kung ni Kay, no? Nga naminaw po kanunay, no? Kabantay ko sa komentar na akong namay nga na mga timanaan, kinamay nga, no? Shout out po ni Juan, ni kalimot menon ko sa tingan, katong bag-o nga si comment ron, nakalimot na ko. Pasinsa kayo, no? Pero kay balo kung naminaw man mo tanan, salamat kayo, no? Mga ka-listeners. Hector Talon, shout out ni Po and Prince, no? Ni sa Pantas Vlog ug ni Kuan ni Noel Estopito, no? Nya katong uban nga di na ko ma-mention, no? Basta kay pasalamat ko ninyo kay kanunay mong naminaw, no? Ug sa mga bag-ong listeners na to, shout out ninyo, salamat sa inyong pagpaminaw sa mga drama, no? Ug sa mga listener, solid listeners nga isag binalik na naminaw gyapon, salamat kaayo, no? Ni Kitty Garcia, no? Shout out, no? Merry Christmas, no? Nya di na lang ko tason mga listeners kay aron makasugod na ta, no? Kadaghan na bang nagngita sumpay na ni, sumpay ko na dayon ingon si Marlon Suco ba to? Sumpay dayon idol, no? Ang Maribel, no? Kini mo na nga panikamutan na to ni. Karon maka-upload ta, panikamutan lang nga di ta makadlawon, no? Kay kasagaran gyud mag-mix ko, makatugmo ko mabtag kadlawon ba, no? Okay mga ka-listeners, paminawan niyo ang part 7 sa Maribel sa kagabion. Ug karon mga higala, dili ta maglangan, iya ang sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabion. Itong sakit na parang langit lamang ang pakiramdam. Baga na kayo ang make-up sa kong kamot. Suwayan na ako og pabuhat sa adlaw. Kasuwaw sayag sa adlaw. Nia, ako nang ipatungod sa adlaw ang akong kamot nga may pagka nga make-up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ibuhat mo. Gusto ko mapapaso ang mga kamot? Ma, dili gid gihapon ko makagawa sa adlaw. Bisan kun mag-makeup ko. Anak, natural lang nga masunog kas kahayag sa adlaw tungkol kay may sakit ka. Gikapoy na ko ining sakita, ma. Maribel, pamati na ako. Di tabangan pa ka magagawa sa panahon sa gabi. Kaya lagunin pahibos ni anak. Pero mura kong ungo nga magawas lang panahon sa gabi, ma. Wala tayo mahimo, anak. Kung sa pagdawat na lang, anak. Ayaw ko bala ka. Manggita kong sulbad na lang imo kahintang. Sa pagkakaroon, panahon sa kagabi ka lang mo na magawas. Haba? Sige, sige.
Aron dili kalaayan, inigtulod sa adlaw, mahimo kang moapas na ko sa tindahan. Maninda ka panahon sa kagabion. Tinuod ka, ma? Oo, anak. Di ba misugot naman kung magpakita ka sa mga tao? Pero sunda ko. Sa panahon sa kagabion lang. Ikaw umupantay sa tindahan kutob alas 12. Sige. Sige, ma. Salamat nga pagawason ako nimo. Pero kinahanglan siguro ni mong wa na'y adlaw, ha? Una ka mo apas na ko. Oo, ma. Dali, ato ng tambalan ay mo paso sa kamot. Oo, ma. Cindy! Anong imo man ang gisunog mga paintings? Kinahanglan pa bang balik-balikon ko pagsulti ni mo, Andrew? Di lagi ko gusto nga doon na pa'y butang dinis ato mo pahinumdom ni mo bahay atong Maribel. Ay, unsa man? Masuko ka na ko? Nahinugon kas mga pinintal atong babayhana? Andrew, asawa ko ni mo. Og dili ko patuog kasing-kasing nga dili sakitan kung masuod ka sa uban. Labi na kung babay. Gusto ko ako lang ang tanan nimong atensyon. Pero kung gusto kag kalinaw sa pagpuyo, kalimti tong Maribel. Di na ko gusto nga may mulitok pasiyangan inimbaya, Andrew. Sa manong, akong paggon ang kayo. Looya sa mga pinintalo, nindo ito makayong pagkapintalo. Unya, gikaon lang sa kayo sa dakong kasayon. Ako mahimot yun. Ita. Kung saan nga, ako ng mga asawa si Cindy. Magsundrang yung gisulti. Nadilit na maghiskot sa ngaan atong bayana. Ato na lang ilisan nga nung. Ilong Jalupe, parisol sad ka na. Usa may parisol. Kung pari na ko sa musulsol. Dili ko parisol, oy. Unsa mo ka? Tisol. Unsa? Tiyo, nga kusog, musolsol. Nabuang na ko! Andrew! Andrew! Hoy. Nabuang na Ay, ko! na pagsulting mabuang ka, o yan ka. Nadayunan ka di kag na ikaw lang. Lula, ano mang kun? Muna unsam di ka. Ha? Bitaw dong, inaunsa man ka dong? Ako kasabot sa akong kaugalingon. Naglagot ko sa akong kaugalingon nga napasakitan ko ang akong asawa. Dili ni husto nga akong buhaton sa akong asawa, dili ba? Misaad ko, nalipayon ka nun na si Cindy. Pero unsa man yung nahitabo karon? Unsa man yung akong gibuhat kadto niya? Gusto gyud ka dong. Napasakitan din mo ang imong asawa tungod kang niya ng Maribel. Lula, tiyo, wa din ako tiyo Pero unsa? Pero unsa? Ha? Nganong naluoy man ko ni Maribel? Nganong di man siya mawa sa kong nahuna? Nganong kisakitan man ko nga nalayo si Nana? Nganong nag-uol man kong nagtanaw si mga pinintal ng gisunog ni Cindy? Ngano man? Tugod kay may pagbati ka niya. Hoy, ma. Ay, pagsultian na, uy. Mapatian ka yung taon ni Cindy. Sagon saon akong basa. Pero mo na ang gibati ni mo, Andro. Kay kung dili importante para nimong usa ka tao, di gad mahitabong masakitan ka. Kinahanglang mawahan ni Lula. Maluoy ko sa akong asawa. Iampo na, Andro. Unsa? Iampo sa Ginoo ang tanang nakahuot sa imong dughan. Ayuan niya nga unta, mawain ng debate nimo para ni Adtong Maribel. Bitaw. Ang Ginoo lagi makatabang nimo, Anandro. Una-una, ang ganda kong sa, bisan kung maghuna-huna ka nakagusto ka na silang babae kung may asawa ka na. Lula. Mauna. Pero, kung naulipon lang siya sa gahom niya itong Maribel,
Di tingali na sa ama. Mabitaw, iampo na. Ang Ginoo ra makatabang ni mo, Anandro. Ganang naingod man ining among apuyo. Human sa mong kasal ni Andrew, angay unta nga magbalipayo nami. Pero... Di ba ko gusto mag-exulti ni mo, Andrew? Ako ninday, tulan ni mo. Mahimo bang magsulti ta? Suot, Lola. Di ba ko maklaro ni akong kao? O baga nga sanglas, do? Di na, bay. Magunsam tayo ni silungsod. Pangitaon ang albino. Sige. Ani lang ka sudis karinderya. Ako na yung mga na bahay na din silungsod. Kung doon na ba sila inailhan na ng albino nga imong gisulti. Sige. Ay ka balaga. Katagad ka kwarta. Ay, nagunan na, bay. Dako kong utang ka bubuton ni mo. Sige, diyaw na ka. Hanggang makitaan tagang bayhana ka. Kung demonya ka man, malas ka. Maribel, wala ka na ko. Ato ko sa tindahan sa lungsod. Sige, ma. Unsa man, sakit pang imo paso sa kamot. Madaan na ni ma. Maantos rin ako ang kasakit. Ma, moapas ba ako ni mo karong hapon, ha? Oo, laki. Unto pala sa hapon. Biya din isbay. Pero pagputos lang hapon sa lawas, ha? Oo, ma. Mag-jacket ra ko o magbandana. Oo, sige. Ato na ko. Ako na magdaog pa ni hapon ni mo, ma. Ato na lang ta sa tindahan man ni hapon. Oo, sige. Ikaw mahibaw. Ato na ko. Salamat ng kitugutan na kit ko ni mama nga musagol sa mga tao. Salamat. Kalimta na ng Maribel kasi. Huwag ikay problema la. Ibisan ka may. Huwag gusto nga makunahuna na ng Maribel. Pero si Andrew nga kong problema. Siya ang kanunay mo pahinumdum na ako ni anang Maribel. Cindy, ang asawa kinahanglan nga taas o pasensya. Ayaw pagsugot nga makuha na itong Maribel ang kasing-kasing si imong bana. Unsay buot mong ipasabot, Lola? O sige, hani mo siyang away. Mas maluoy siya ng Maribel. O mas malayo kasi ang kasing-kasing Cindy. Unsa? Busa kung gusto kang magpadayon pag inyong kaminyoon nga way gubot, ipaubos ang imong garbo isip asawa. O tabangi si Andrew nga makalimot kang Maribel. Lola. Kapuyon usahay ang kasing-kasing sa pagpasabot sa tao, Cindy. Mas mahibawan mo ang dagan surahuna ni Andrew kung naakakanunay siyang dool. O sa dili makaayon ni mong bungulan ni mo siya. Wapag yapon mausap ang kaepektibos panultihon nga bisag unsang klasiya sa away ayaw ni pasadpis adlaw. Inig kagabi kinahanglang nagtupad yun ang magtiayon sa paghigda. Lola. Nakasabot ka basbot ka pasabot, hindi. Lola. Ako sa akong panahon, bisa ng inyong lolo pa'y nakasa. Ako'y mangayog pa sa hilo. Unsa? Doon lagi. Basta maglagot ko niya, ako din siyang ingnon. Hoy, Kanor, pasaylo ako sa imong sa. Unsa? Ingon anak mo nga mag-away si Lolo, Lola? Maungawa gyud makahuna-hunas pagpangitag babae sa lolo ninyo kay wa pa gani siya kasa ako naman siyang gipasaylo. Mga di na lang yun siya magpakasa. Mao ba?
O ayaw mo anang bungol-bungol. Uy, magladis, pero ay nang hilom nga kagubot. Nga nang hilom nga kagubot man, Lola? Ang nagbungol man mo, mong hilom kayo. Pero gubot kang inyong huna-huna. Kaya. Ay mo katawa ka. Ipaubos ng imong garbos, hindi. Kung doon mo sa Andro, tingog yan. Ayaw siyang itlok mo nga makisulti siya lang tao. Lola? Kung ayaw kahadlok nga ilugon anang Maribel imong bana. Kay bisag mag-unsa pa siya. Ikaw ang legal nga tag-iyan ni Andro o dili siya. Naana, makita na nako ang mga suga sa lungsod. Naunsa man ko. Gikulbaan man kog maayo. Mura mo kog nahadlok na nagtanaw sa lungsod. Unsa man kayo mo sugat na ko diha, no? Magdali ko. Kinahanglan makita na ko ni Mama. No. Nagabian naman lang tadi ni Sloan. So, nasbay dong? Unyal lang ko, tiyo. Tibok adlaw man tadi ni gawas. Inom raman tayo ni himo na to ni. Wa man kaduot na kong beer, tiyo. Ingon na naman yun ng problemado dong. Di yun tamahubog. Hoy! Naunsa man mo diha? Ilagyan mo mo no, Dubai? Unya na lang, Lola. Kapoy paglalis. Hoy, Andro. Ikabisit-an, ha? Anong naman kay ipanglimot si mong asawa? Lola. Nakasung na lang kong hinuwat manood mo. Unsa man, wa pa mo mahubog? Saan man na mo pagkahubog, mga tambok maning among isumsuman. Hoy, Andro. Am-ami lang imo asawa dong. Bisa kung saan, wa kay mahimo. Ang magmakig-away siya hindi mo hantod sa hantod. Ikaw may nakasa. Ikaw mga morals mo asawa. Musod na ko ron, Lola. Di ilang ka. Dadig paniapon ko arto ang imong asawa. Aron maulian to. Naray mo sukli dayo. Ma? Maribel? Baik kay di anak ka. Ikaw na bantay din hibi. Mag-CR na ko. Ma. Naraso na ng kwarta, ha? Sige, Ma. Ako na bahala din ni. Alawi. Kalain sa akong ipati. Sigarilyo niya, miss. Anong tutok mong gamis? Nagkailag ka na ako? Hoy, miss. Anong tutok mo ka? Unsa imo? Sigarilyo. O sige ka, ha? Kana lang, oh. Oo. Kadiyot lang, ha? Niya, Bayad na ako. Miss. Ganit lang. May paliton pa ka? Doon na kayo nadunggang mga albino nga nagpuyo din, eh. Albino? Unsa man, ha? Kana bang mga anak ug adlaw? Mga tao na sila ba nga puti tanan? Hangtod pilok ug kilay puti. Wala ba, sir? Sige. Siya ang usa sa mga lalaki nga akong nabunalan. Siya unta ang muluko sa asawa ni Andrew. Cindy, love. Abay na tao ni putahan, love. Sweet.
Salamat. Imo na yung kong ipasud. Cindy. Sorry na gid ha. Unsaon na. Nga. Unsa nang dani mo? Atong panihapon. Gusto ko nga magdungan tagkaon karon. Oh. Love. Sorry na. Dili na ito mausap. Okay na ko. Tinuod ka? Nga okay na ka? Oo. Pasalamat ka nga na si Lola nga. May pasabot na ako. Wala ko'y mahimo kay banata naman ka. Ang angmansad ko yun, makigbuwag ko ni mo tungod ni Maribel. Oops. Ayaw na naglitok ka ng pangana. Oh. Bisan hain na to. Dili na mahimong mulitok anang maungnan. Love, kalimtan na nato siya. Andrew. Love, mabuyan akong tray sa pagkaon, uy. Hello. Sorry nga nagbinalit ako kanina, ha. Sorry. Wala na ko kapugyang akong gibating pangigi. Ambot pa. Maglagot magani ko kung mutanaw kag laing babae. Unsa na ka kung makigsuot ka og laing babae. Love, dili na kita magiskot o problema. Gusto ko nga mahappy ka. Ako sad. Gusto masab ko nga mahappy ka. Sorry na. Sorry na, sad. Hoy, unya na nag-kiss. Gutom ba ya? Mao na resulta ng imong luluod. Mapas mo ka. Ug ako. Papalahubog. Love, undangon na tani, uy. Yes, love. Gikan ka ron. Kung unsa may problema nato, kinahanglang ato ning istoryahan ug sulbaron. Yes, love. Mao na ang atong batasanon. Angay ka na kong sultihan si mama bahin sa maong lalaki. Nga nakita na ako. Pero, basin og dili na ko niya papalikod din eh. Maribel. Ay! Saan ma? Ano mo na kagwas mo po galingon? Kuan, wa man ma. Nabaguan lang ko din eh. Kuan, wa ko maanad sa kasaba din sa lungsod. Kung ganahan ka na mo pauli, sige, manira na lang ta. Sige ma, manira na lang ta. Oh, how'd saban? Ganahan pa kang maninda rong gabi eh? Oo ma, ganahan oy. Lingaw man sab. Daghang tao ang ako makita. Oh, sige. Pero dili una ka makihigala ha. Kinahanglan pilion ni mong imong higalaon, Maribel. Mayo! Maradlaw! Maribel, tago sa kwarto dali. Oh ma. Mayo hadlaw! Naana! Kung si Ato? Mga tanaw dagmanang. Napay nagpuyo din mga albino? Ha? Albino? Oh, albino. Kanang gitawag og anak sa adlaw. Ano nangita mo buwan ng mga tawana dong? Ay lang pangutana manang. Sultihin lang may kung doon na ba'y nagpuyo ining dapitang mga puti kayo. Wa, man ko makabantay dong? Imposible na manang. Unsa? Kung anong imposible man? Basta, imposible nga wala sila magpuyo din eh. Nanago lang tingali na sila. Kung nanago, wag yung makakita na nila. Pero sigurado ka manang nga wag yung ka magkabantayan ng klasya sa mga tao din eh. Wa lagi dong. Sige. O saman doon na ba yung mga kabayan dahil si Babaw? Wa na. Pang-pang man na nasa ibabaw. Sige.
Pero manang kung doon na kayo may bahuan nga mga albino ining dapita, sulti lang niya ko inigbalik na ko. Ha? Importante gini kayo ng tao nga iyong gipangita. Babae nga albino nga kung gipangita manang. Kinanglang makit ang ginago siya. Sige, mubalik na niya ko. Sige dong. Kinsap kayo gipangita itong tawanan. Nahilong na sa kawas. Mayon ta kung milakaw na ang maong lalaki. Maribel. Ikaw ang gipangita sa maong laki. Ha? Saan kay tuyo niya? Anong nanggita mo siya babaeng albino? Ikaw ang giti, di ba? Oo, ma. Akong ilang gipangita. O, nagkita namin sa lungsod. Unsa? Nagkita mo sa lungsod? Mipalit siya og sigarilyo sa tindahan, ma. Og maog hapon. Nangutan na siya na bahin sa albino, ma. Nga mao ako. Maribel, kinsa mo totoo na? Usa siya sa napunalan ko sa uma. Nga milugos unta sa asawa ni Andrew. Unsa? Salpahis nung tawhana, ma. Manglulugos to siya. Pastilan pagkabagi sa magnaong totoo na. Kunya nagita gid siya nimo. Ayaw kahadlok, ma. Di na siya makailan ako. Tungod kay itom na ang akong buhok. Ug may foundation na ang akong panit. Dili ni mahimo. Ma, unsay dili mahimo? Kinahanglang ipalayo ta kay ni dapita, Maribel. Unsa? Maribel, panahon nang mupiya na sabta ining dapita. Ha? Anak, wala tayo na imahimo. May nagita na nimo. Pumisaan pa siya mabalik. Buti pasabot nga iya yung suhiro ni dapita hantun nga bakitan kaniya. Ma, dili mahimo mo kumpiyansa ta. Bisan ko may tamin ka na, aron dili nga na mailhan, pero di gyud mahimong magpadaol to niya. Pero ma, asa man ta paingon? Butago ka na sa syudad. Oh, syudad? Oh, sa syudad ka butago. Oh, ma, pero... Kinala mga bangtag kwarto sa syudad. Unya, ang imong tindahan. Ako lang una ni isira. Kinahalang ako ka nang ipahilo na sa syudad. Ma? Maribel, magpalit kog dugang foundation ni mo. Kinahanglan makatago kag gikan ana nangita ni mo. Ug ba sa hapon ta mubiya dinhi sa last trip. Aron gabi nga atong biyahe. Okay. Nakaluto na ko. Ang lingkod na sa namin si Love. Love, makaon ka ng imong giluto? Ala, wala ba tayo nga mukaon, anak? Lula. Na, ako day, mukaon na ako'y bala. O doon ko nakaon, ang imong ninutong paksyo sa baboy. Simple na. Ay, samang kalupi. Gusto kang muuna ka na kong kaanheng. Uy, isbak ko mo, Gusto ka ba, Ay, sa pag-unayat taon, anak mo. Imo taon kong anak ko, inusa. Sige na, Sina. Talawin na akong paksiw. Ako'y una. Wow! Kalami. Oh, lamig na. Ba naman ni mo ang nagluto? Dili sad, uy. Ako sila, ube. Ube, nga. Wow! Kalami! Lamig na kay apo man ni mo. Ako sa tilaw, Wow! Kalami! Lami gini kay ako man yung pag-umangkon ang nagluto. Nagkamay yung pasikalyo, Kainan na! Mamiya na dahil mi ining dapita. Dili na kyud ay magkakita si Andrew ini. Kangit-ngit sa ilang bahay. Asa man ka sila dapit sa syudad si Andrew, no? Migaw kyud kaayo. Si Nana, wada sab sa iyang tangkal.
Unsa man ang puti sa bumbong? Papel man na. Naa sa pultahan. Hala, papel man eh. Murag ito'y og bilin. Akong iwagan sa kong cellphone ang papel. Suwat man eh. Para kining Dodo. Noy Dodo. Mauni akong number. Wa na mi kahuwat nimo. Tawag ako kung dunay problema sa bay. Andrew. Oh, numero ni Andrew? Ako kining kopyahon. Picturean. Oh, Nana, nakuha na ako ang numero. Kinsa man ni si Dodo? Ay! Oh, kita ka! Wait lang. Maayong gabi eh. Ay! Usa mo kayo nisbahin eh? May tuyo lang unta ko ni Andrew. Andrew? Wala man sila din eh. Wala na syudad, namakasyon na. Ang mga tiguang, ila siyang gikuyog. Pila nagadlaw nga nilabay day. Unsa may tuyo ni mo Andrew, ha? Kuan, siya man ko yung nagbuhi sa akong iro. Manguta na lang unta ko kung ila pang gida. Ako lang tunging nun. Sige, salamat. Arin ako. Tuan na gudi ay sila sa syudad. Ay mo ni. Tayo sindi. Ron, manginit sab ka. Tiyo, imo kong hubgon? Di pa ka mahubugan ng red wine, ha? Ako, maimnesig kong red wine. Kalma lang, ma. Tiguang ka ba? Dili mo gunam kadaot ng red wine, good. Makaayo na sa heart. Oh, good for the heart, na. Oh, makaayo magkali sa heart. Oh, may nung ko yun eh. Mayon ta akong mutuoton ako ang tiguang. Nga ako ang tag-iya ni Nana. Maribel, di mo kagikan. Kuan ma, dito ra ko sa kalatsusihan. Anak, dili ka na maayo maglakaw-lakaw panahon sa kagabion. Kaya pa si basugatan ka at nangita ni mo. Ma, namulbos na ko. Di na ko nila mailhan. Sige na, paghipos na sa imong madadonon. Kay ugma, mamiya na ta inindap kita. Ato na pa kita mamuyo sa syudad, ma. Oh, Maribel. Sumaya na tong puyo ang samo ko syudad. Sige ma, mangandam na ko. Maribel, naghinam-hinam ka makapuyog syudad? Wa ka pa mahadlok dito? Wa ma, ganahan akong makatunog og syudad. Gusto kong musuway kung unsa ang kinabuhi sa syudad sa panahon sa kagabion. Oh ma, ngano bang nangupaw man ka? May problema pa, ma? Wa man. Nahadlok lang ko, anak. Unsa? Unsa may mong gigahadlukan, ma? Ganong nahadlok naman sab ka? Tungoy kayo ako makasiguro kung unsa ang mahimo na itong kinabuhi sa syudad, Maribel. Ma, nahibaw ko kung unsa kadasok sa tao sa syudad. Ug sa nakita ko sa mga salida sa TV, nakita ko nga mas busy sila sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kung di na gani sila magtagad sa ilang mga silingan. Pero dili ka mahimong upakita nilang usa ka albayno. Wa pagyapon mo usab mo balaod ni mo, Maribel. Dili ka mahimong makikigala sa mga taga-syudad. Ayaw ka bala ka, ma. Dili ko ibutang sa kakuyaw ang atong kinabuhi. Anak, ikaw ang akong gikabalakan. Ma, dako na ko. Magkamao na kong manalipod sa akong kaugalingon. Gawas pa, naanak ko'y takuban, ma. Di na ko makapakita sa mga tao nga usa ko ka albayno. Salamat. Kinahanglan timan-ana nimo, ha? Tungod kay kung may mga bangis nga mga tao dinis probinsya,
mas daghang salbahis mga tao sa siyudad, Maribel. Isaad ko, ma. Mag-amping ko sa atong pagpuyo sa syudad. Nakatuog si Cindy. Salamat din taon. Nga nagkaulan dyan maayo naman ko buton. Giuhaw man ko. May naman ako tubig. Love. May naman akong tubig dito sa kusina, love. Dadaan sa ka din, eh. Okay. Salamat nga. Maayo na kayo siya buot na ako. Misi ka man akong cellphone. May nanawag. Uy, sino Dudu man eh? Hello? Dudu? Hello? Noy? Uy, nagmanta pa gina ka dong, Andro. Oo, Noy. Unsa man, doon na ba'y naitabo dito sa probinsya? Ako anong wam ko kung may mutang doon kay doon na may babae nangita na mo dito. Sinyong bahay karaan ba? Unsa to? Babae? May babae nga nangitan ako dito sa karaang bahay? O dong, kuan? Noy, kinsa bang bayana nangitan ako, Noy Dudu? Nagpaila ba siya siyangan? Unsa may ang isura? Ug ganong nangita mo siya nako? O na dong, nangita siya ni mo? Ha? Ako gud ang iyang gipangita? Mamaw na dong, ikaw yung gipangita. Andro magidi ang nga niyang unang gilitok dong. Unsa? Unsa gud? Unsa may ang gisulti? Nganong nangita mo siya nako? Mao na, unya kuan, wa man to siya dagang istorya dong. Ikaw lang siya misulti na ko nga siya ang tagiyan ni Nana. Ang iro ba? Unsa? Tinuod ka? Nangita among babae sa iro nga si Nana? Mao na yung sulti dong. Siya ko na ang tagiya sa iro nga si Nana. O nangita siya ninyo. Nay, unsa iyang itsura? Wanong, guwapa man to. Guwapa? Nay, unsa iyang bayhon? Ihulagway siya na ako, Nay. Akuan kaning guwapa. Kuan itom og buhok nga taas. Itom? Oh, itom dong. Yung puti-on siya gamay og basta guwapa dong. Kuan, Nay? Wa ba siya musulti ni mo siyangan? Wa man sab dong. Mura man to siya kadaligod. Og igor siyang nangutana kung hain ka. Ako gina nga na nakasyudad. Mao ba? Mara na dong. Pero, Noy, sigurado ka nga itom ang iyang buhok? Oo, lagi. Yang pandit sa puti-on siyang gamay. Ano puti ba? Sigurado ka? Oo, ngano guday dong. Nagtuog na sa iyo pusong pagulagway niya? Kuan, kanang... Noy, mawam ka na imo nakita. Pero, sa sunod nga magkakita mo ba, pangutan na siya siyangan? Oo, sige dong, Andro. Sige, Noy. Salamat sa pagpahibaw na ko. Sige, may gabi diha dong. Pasilo akong natugaw ta ka, ha? Uway kaso, Noy. Husto ang imong gibuhat. Kinahanglan manawag ka diri kung doon na may mga panghitabo diha. Labi na kung doon ay mga tao nga maabot diha. Oo, sige dong, bye-bye. Sige, bye. Si Maribel ka ang ikasulti ni Dudu. Pero nganong lahi man ang iyang hulagway? Nganong dili man albino ang iyang nakita? Nausab ka ang kulor ni Maribel. Oy, Maribel? Mayong buntag, ma. Nagunsa ka dinis gawa sa sala. Abi na kung natuog na ka. Dili ko makatuog, ma. Paano man? Karong hapon pa itong biyahe. Giandam na akong daan ang akong mga dadunon.
So dito, naglinya na mo diyan tulo ka bag ni mo. Ma, may kaapta na batang bahay dito? Ay, mausa di akong ginahuna, anak. Ma, Paway na, sige na. Ay, kabala ka. Dati kasakaan sa syudad. mao pa? Sige na, katog na. Kaya maadto pa ko sa tindahan. Ako nang gibaligya ang akong pwesto. O karon may magbinayranay. Unya, ang mga tinda ni mo, ma? Apil sa palit. Busa na alat yung kwarta mabawon dito. Unya, kining bay. Magpaabot lang ni nato, Maribel. Ay, kabala ka. Bisag maguba ning baya, pero ato ning yuta. Way makailog ini nato. Ma, mapasaylo ako. Ano na ngayong kapasaylo na ako? Kung dili pa ko dangan, normal unta ang dagan sa imong kinabuhi. Dili unta ta magpalhin-palhin. Maribel, ayaw pasulang imo ko galigon sa nitabo karon sa atong kinabuhi, anak. Gasa ka sa Diyos nako. Maura na ibutang si mga nauna. Ug inahan ko nimo. Maong buhaton ako ang tanan aron mapanalipdan kas mga katalagman. Ma, Maribel. salamat, ma. Ay, kabala ka, nak. Ay, kabala ka. Way makausab sa dagan sa atong kinabuhi. Ug way makausab sa akong gugma nimo. Salamat, Marosa. Salamat. Di na yun mawa sa akong nahuna ang bisulti ng dudo na ko. May nangitan ako nga tag-iyan ni Nana. Pero, wa may laing tag-iya si Nana. Si Maribel raman. Pero, nga dili man tukma sa hitsura ni Maribel ang paghulagway ni Noy Dodo sa babae nga nangitan ako. No. Madayong tag-adtos dagat ron? Nga naman eh. Dong? Naintrigam kong maayos sa tawag ni Noy Dodo. Dong. Oy, Tio Lope, ikaw din na. Usang na dong. Ganong lang na sa mga ikagunahuna dong. Wala Tio. Doon na lang ko'y ginahuna. Dong, malipayo ng imong asawa. Ayaw na lang yung tao nagbikla. Abubuan na ba dahil na si Inday Cindy? Ay, higit ang pagunahuna og laing babae dong. Taon? Tio Lope. Dali, Maribel. Mao na ang last trip ka to sa akin. Ma, makasakay na gid ko og bus. Dali, anak. Dali. Manakay na ta. Sinan! Dali. Ay, dali. Pag ikaw dapit kuntana, aron makakita kas mga laing lugar panahon sa kagabion. Manalipay kaayo ko. Nakasakay na sa kog bus. Salamat, Marosa. Salamat. Anak, kinahanglan nga pagandaman mo ang pag-uli mong kinabuhi. Ma, lahi ang syudad kay sa probinsya, Maribel. Masa kinahanglan andam ka, ha? Andam na ko, ma. Andam na kong masakitan. Maribel. Ma, miandar na ang bus. Mular ka na ta. Pagbili na yan ang tingog mo na. May buhong na sila ni mo. Oo, ma. Ma, mular ka na kita. Oo, anak. Maribel, tabunin na imong kamot. Yan na. Huwa man din na ako mapulbusi. Anak, kinahanglan mag-amping ka nagikan ka ron, ha? Oo, ma. Mag-amping na ko. Excited ako nga makatulog sa syudad, ma. Oo, Maribel. Ilang ka oras gikan ka ron, makatulog ka nagsyudad. Thank you kaayo, love, ha? Mamisagot ka nga mag-overnight din sa beach. Gusto kong malipay ka, love. Ug naibaw ko, ganahan ikas dapin sa baybayon magpundo. Labi na panahon sa kagabion. Mo good. Tanawa na ko ng buwan.
Nagsidlak-sidlak ang mga bawat sa dagat ubos sa iyang hayag. Ingon ana kagamahan na ng Ginoo, love. Nga muhatag naton ining tanan nga libre. Libreng hangin. Ay, bitaw no. Unsaon na lang kung way hangin, love. Aw. Mumahala oxygen. Pausat. Magkuha ko red wine, ha? Sige, sige. Okay, mubalik na yun ko. Kaluoy sa mga asawa. Dili yun angin nga mabunuan ko niya. Tungod kay buutan kayo si Cindy. Ug nakasiguro ko nga ako lang nga siyang kasing-kasing. Ay, busa. Kinahanglan kalimtan ko na gyud si Maribel. May hunong na ta. Hindi na ta sa terminal, ma. Nakatuog man di ko. Ma, kadagang suga din sa terminal nila. Oo, ay siyudad man eh. O kanindot sa mga building atong giagian, ma. Ay, dali na, magita tag-taxi. Taxi? Oh, gitar. Ma, mitungas lagi ta ining bungtod. Doon na ta sa tupuyan, Maribel. Ha? Kanindot sa mga suga sa syudad, ma. Maunay na kanindot indapit na panahon sa kagabion, anak. Abi na ko kadto kita sa syudad sa ubos, ma. Dili mahimo magdugay ta dito sa ubos. Kinahala makaabot ta sa bahay gagabi pa. Bay? Dong, ilugar lang dong, panihog. Oh, may abot na ta, ma? Oh, Maribel, dali na. Ikanaog na natong atong mga butang. Dali na lang, panayaw ta. Unsa? Kamu na lang sinulaw Tio Lope, love. Dili ko kamo musayaw. Hindi ka mao. Ay kung ilarandro. Kaysa unas gamay ka pa. Magsige kang apil-apil ang kontis sayaw. Bitaw dong. Ako tayo mo tigbantay sa una dong. Love, dali na. Manayaw na ta ba? Sige. Bahala mo ha. Ayaw ko niyong katawi ha. Dali na. Yun na dong. Yes. Go, love. Higit na gamay. Okay na siya. Okay. Narang bahay nga tumpuyan, Maribel. Oh. Ma, kadakuan ha. O gangit-ngit. Layo-layo pa kyut gamay sa mga silingan. Mao na ang bahay sa imong amahan, Maribel. Sa iyang kaliwatan. Ma, dato ang akong amahan? O, Maribel. Adunahan sa anong panahon ang pamilya sa imong Papa Rogelio. O gibiyaan nila kining baya. Kita ang mibiya din ni Maribel. Tugod kay gipalayas ang imong amahan tugod nako. Ma, kun pauna, dili ta angay nga mopuyo diha, ma. Maribel, gipalayas mo tungod nimo, di ba? Buot ipasapot nga dili ta welcome ni anang baya. Wa na nagpuyo ng baya, anak. Unsa? Sawa pa mamatay ang imong apuhan. Di pa pangita nila sa papa nimo. Kung sa diya nakita na, gibili na nila sa imong amahan ang tanan ng kwarta o kining baya. Ha? Mao nga bisan kung dili pa ko magtinda-tinda, mabuhi ta, Maribel. Doon ay kwartang gibilin sa bangko ang imong amahan para nato. Sawa pa siya mamatay. Mao pa? Pero nga nang wala naman ka mabalik kining baya, ma. Sakitan ko maghandom sa kong pag-antos ining baya, Maribel. Nakapanumpa ko nga bisang unsay may tabo. Dili na gyud ko motunog ining baya. Unsa? Pero karon nga nagungaw na sa kakuyaw ng imong kinabuhi dito sa probinsya nga atong gitaguan. Kinahanglang anhi ko ikataguin dinhi. Ma, kawas pa. Sa dayong kamatay sa imong amahan. Iyan na rin gibilin ako. Mao ba, ma? Ug kay ikaw may manununod ining baya. Kinahanglang imo na di mapuy-an.
Dali na, manood na ta. Love, misabot kag kagwapo nga nahubog na ko. Oo, hubgon ka pirmi. Aron pirmi kong gwapo. Love, nagdupa naman ko. Mga tong na ta. Be. Dali, be. Ay! Hoy, love, ganiti ko maayo ha. Kay tingalig malagapa ko sa sahog. Dili may tabong buhian ta ka. Okay, saling sa kumbok to. Ay! Wag na. Di barag na ko, love. Matumba kita iniro. Hindi lagi. Kusganin mong bana. Ay! Ala! Awa na! Natumba yun ta. Mura man yung haunted house. Iwagi sa flashlight ang sud. O, ma. Ma. Kalapat sa sala. Kadagko sa sofa. Ayaw kahadlok. Huwag makasahod hindi kay kinandaduhan o pultahan. Mao ba? Pero... Dali. Atong nagkutan kining kandila nga atong da. Mao di nga nagpalit kag dagkong kandila. Ako pa ibalik ang linyas kuryente, Maribel. Busa dili pa dayon makagamit og suga. Sige, ma. Atong dagkutan ang mga kandila. Dali. Anha ta sa sofa man lingkod. Ibuta ang plastic sa kandila ng center table. Kay sirada na kaputahan. Sige na. Dagkutin na ng mga kandila. Kanang kandila sa baso ang una, ha? Oo, ma. Naana, ma. Hayag na ang palibot sa sala. Kalapat ko dahi ining salaha, uy. Oh. Lapad gud kaayo. Oh. Naunsa man ka, ma. Sige man kag pangupaw. Oh. Ma. Nga naman ka. Galit pagod kang mihilang di ako. Ma. Naunsa man ka. Nga naman man kag paayo. Ma. Wa anak. Nainomdom lang ko si mga amahan. Ug sa mga panghitabo ni sa unang panahon. Nalabas og balik ang akong kinabuhi ni Baya. Ma. Mahal ka ba ni Papa? Oh, anak. Gani kita ang gipili niya ka sa iyang ginikanan. Nganong wa ka man magustuhi sa iyang ginikanan, ma. Tungod sa sobrang kabalaka nila, nga ako'y makaingon sa hinanaling kamatayon sa imong amahan, Maribel. Ha? Nasultihan ta na ka. Parihas ni mo ang imong amahan o ang imong apuhang babae. Ug ako ang ilang gibasol kung ganong musupak nila si Papa ni mo. Manang lapay na ang tanan. Pasayloan na lang ang akong mga apuhan. Dugay ko na lagi pasaylo, anak. Gimingaw lang yung ko sa imong amahan. Ug ayaw ka pala ka, ma. Buhion ta og balik kining baya. Maribel. Kita naman ka ang tag-iyain eh. Aw, ato ning puyan. Oo, anak. Gani na anagin sa last will si imong amahan ang imong aan. Ha? Igod ka na kamahal sa imong amahan, Maribel. Okay. Niya naman kita, ma. Anita magsugod sa bago natong kinabuhi. O sige. Anhi lang na sa sala mga tuog.
Aray. Aray. Halina, usa ka. Naigo ka sa hayag sa adlaw. Ang ako rang likod, ma. Dali. Pasali po diri sa taas ng kortina. Dali. Diya ka una, ha? Mustang imong lawas ang baga nga kortina. Ma, apog naman kayo ng mga kortina. Anto sa nanguna, anak. Magsusikos bang kwarto din sa silong kung asa ka mahimong matuog sa panahon sa adlaw. Ako lang unang mo pili kwarto nga imong kataguan, ha? Sige, ma. Diha ka lang. Oh. Kanang kwarto na ko sa unang panahon. Ilaw mo sa hagdan. Usa ra bintana, ana. Akong suwayag aplip eh. Kanit-nit. Dini. Mauni ang haong ni Maribel. Maribel, nak! May kwarto ka na! Ang tusa lang ora ni gamayng kwarto ubos hagdanan, ha? Luwas ka din higikan sa hayag sa adlaw. Dinhi ka lang, diha ka lang, ha? Magkuha ko sa mong tambal sa paso. Ma? Oh, unsa naman sad? Magunsa na lang ko kunwa ka, ma. Anak, inahan ko nimo. Akong obligasyon na atimanon ka. Pero, ako naman unta ang angeng mo atimanin mo kay tiguang ka na. Samtang-hatagan pa ko sa Ginoo kapiskay sa lawas, anak. Akong ibu-bu nimo ang tanan akong panahon. Sige na, pahuay na diya. Ako na ibahala sa bay. Susihon ko pa ang tanang kwarto kung wabay mang mananap ka nakasud. Sige, ma. Ako na ipahala ining kwarto. Sagdi lang. May nahon-honaan ako aron makabaton kag kuryente dayon. Ha? Nalingaw ka ba sa itong bakasyon, love? Oo, love. Enjoy kaayo ko. Pero ugma, balik na tagtrabaho. Mamagid ang atong kinabuhi. Love, salamat ha. Siyempre. Buhaton yun ako ang tanan, love, nga malipay ka. Asawa ko ka. Misaado ko nga at nimanon ka. Pagkaon ka, hangtod sa kamatayon. Salamat, love ha. Wa nagiling ay og laing babay ha. Wa na, uy. Pero nag-igat-igat yun mong waitress kanina dito sa beach. Mauna, lamiar, bagpahiyom sa kanahan, oy. Murag yun og nag-come here. Ikaw untay niya takay, Lupe. Aron makakita kong apo nga gikan yun mo. Ay, naunsa naman noon nagkinabuhi Botole no magtopong na malatingali ni akong gatriil di kong kakitang apo. Ay, ayos ang pagdali mo, uy. Nga nang di man ko magdali, bata pa ka? Ha? Bata pa ka? Kapadong naman kung ako katigok sad nga ikaw, wa man yung kay babae. Uy. Pamulit sa deskilid-kilid, ay. La, ayaw sanang babae sa kilid-kilid, uy. Ayaw ka bala ka lila. Ako'y mangitag babae para ni Tiyo Lope. Ay. Mayo pa. Kaya naman gud ka sa modeling agency, love. Ikaw na bahala ng Tio Lope. Aron, doon na tayo bata sa pamilya. Noong sa mantahon mo, uy. Ano, ako may inyong problemahon na ng bata. Kamay o naghimog bata. Kay kamoy magtiayon. Himo dayon mo. Maabot man yun na mo. Pero si Lula manggod, ipaunsa man na nimo nga nag-request man og apo nga gikan gyud nimo. Lahi man ang amo gikan. Lahi diyan ba na tinuod lahi ka ng amo ani Andro. Lahi sa ding apo gikan nimong akong anak Lupe. Mo tira diha. Ani unya na nang tira mo you know, masugod na ko taon giuban ako taon. Ay sayon ra kaayo na Tiyo. Ugma, himuon ta kang batan-on. Unsa? Oo, ato ta sa parlor ugma. Ipausab ko na sa mga kailan akong bayot ang imong now. Ayoy. Kanang imong edad nga 48, himuon na mong 28, Tiyo Lupe. Saba, oy. Saba silan. Subot na lang, Lupe.
Hatagat sa kag-alaway para Ayan. pandit kung magpagwapo ka. Sugot na lang, tiyo. Basta haugma, magpagwapo mong duha si Andrew. Ipatina ta ng buhok nimo nga giuban na. Nakatuog man gyud ay ko. Ni anak gyud mi sa syudad. Oh, unsa na magkangurasa? Uy, may pagkaon naman di ay sa kamay lamisa. Intaon sapsa kong inahan. Giandaman kahapon ko di ang pagkaon. Hain man tong akong cellphone. Oh, Niara. Oh, alas 4 naman di ay sa hapon. Mahimo na tingali ko mong kawas din sa kwarto. Oh, mingit-ngit na ang sala. Gisira ni Mama ang tanang pintana. O may mga pagapagyot nga mga kurtina ang mga pintana. Tungod tingalin isa ko nga mahal. Pa, ganang wa man ta magkaapot. Pero nahibaw ko nga ang akong nasinati karon. Mausap ang nasinati mo. Nahimo siyang binilang ko ining paya. Oh. Lobat naman din akong cellphone. Pero dili pa ko ka-charge kaya wa may kuryente. Kung normal pa kong tao, busy na unta ko karon sa pagtinaw-kanay sa akong mga higala. Unsa kahapon ako siyang tawgan? Andrew, moadto na ko sa opisina ha. Nalay emergency. Pero hapon naman. Doon na lang ko'y kuhaon dito nga dokumento. Aron ako mabasa karong gabi eh. Kay ugma, absent ra ako. Sige. Ate mo ng trabaho. Basta ugma sa hapon, magpa-parlor tang tanan, okay? Bye-bye, love. Bye. Bye. Amping ha. Kamusta din eh? Okay. Maligo na ako. Unya, magduto ko sa panihapon. Ay, sa sunod daw na dyan ko mo trabaho, ani. Oh, kinsa man yung nanawag. Oh, saan na number man. Hello? Hello? Kinsa man Oh, tingog ni Andrew. Hello? Kinsa man ka? Anong dili magkamutingog? Si Andrew cute. Siya cute ni. Hello? Hello? Unsa man ka? Nga di magkamutingog? Unsa man ka, wa kay lingaw? Kung wa kay lingaw, please lang ayaw kong sa muka. Oh. Gi-off na niya ang pikas linya. Hala. Si Andrew cute ang akong napati. Dili mahitabong masayop ko. Siya gyud to. Pero nganong wa masab ko makatingog. Wa yung lingaw ng ubang tao eh. Manawag. Unya, di mo tingog. Unsam tao na sila eh. Ay, naku. Gayaw-yaw man ka diha. Ay na, ang ubang tao tiyo. May mga lingaw. Manawag, unya. Dili mo tingog. Aw, nangita gubat. Maogid. Tiyo, unsa naman?
Mamalit na kag lutoon para karong gabi eh? Oo. Magsuba man katag baboy. Damo ko'y karning baboy ug uling. Sige tiyo. Adto na ta sa loan magsugba-sugba. Unya, magsugod na ta aron ikipauli sa mga asawa. Nakaluto na ta. Gutom na gito si Cindy, ulit niya. Hain pa man na siya. May gikon komento sa opisina tiyo. Na, dong. Maminyo pa ka ko, dong. Na, nga kung di tiyo. Pero tiyo, ay lasag pamilig batanon tayo tiyo ha. Kay himuon na kang amahan nga bana ana. Ay, mura. Tiyo, kung sa type ni mo sa babae? Simple lang kayo. Bahala, gwapa. Ug dato, unya dato, sugot ko. Saman. Tiyo. Gwapa niya. Dato. Di masay katandong pilian, no? Uy. Uy. Di ano sabay. Nanawag na sab. Hello? Unsa magituyo nimo? Sulti na. Aron ko narong number ka. Masultihan ta ka. Unsa man ka? Babae ka o lalaki? Uy. Kinsa man dong? Hello? Ay. Di ka pumutingog tiyo. Hoy. Ikaw ba no? Pahuway ha. Ayaw kog sa muka. Kinsa man ka na nanawag ni mo dong, no? Na, wato yung lingaw tiyo. Bitaw tiyo, dali na. Magsugon tag sugba. Hala, nasuko na noon si Andrew. Ay, nganong di magit ko makatupag niya kung mangutana na siya na ako. Naunsa masab ko eh. Unya na lang kumanawag niyang balik. Ay, anak. Nagwanta ka na di ay? Oh, diin man ka ma. Ay, napalit kog generator para doon na kay... Doon na niya tayo sugaon niya. Kuyaw ka na magkandila ta magabi eh. Kuyaw kay masunog ta. Mao pa ma. Kung mao na, magkapalit na dali taglaing TV ini. Oo, magpalit ta. Total, naapil man o kahalin ang imong TV sa tindahan. Sige ma. Kailaay ka ayo din sa bahay. Sige ugma, magpalit kog TV. Pero unahon na itong paandar ang generator. Kamao day ka, ma? Kamao. Pero huwat ako diya, ha? Kay naghuwat ang tawang mubalik ko sa luyo. Tuwa dito ang generator. Naghuwat kong tools. Kinala mapasiga na to ang suga karon yung gabi una. Yay! Hayag na ang suga! Nindot sa gining doon na tayo suga, ma. Kay mo samot nga kahadlukan kining baya. Niagod ni iba pa sa bungtod. O diya, mura pag yung haunted house. Gusto ka. Pero nakatabag agyang ka makahadlok ka porma aron dili sudlon sa mga tao. Naama sa ikoral. Di ko ni masuod. Kung dili tulisan ang musod. Mao, ug luwas ka na gikan sa daotang tao nga nangita ni mo, Maribel. O ma, layo na ta nila. Ug imposibleng matultulan pa ta dinhi. Pero, usa ni kaleksyon ni mo, Maribel. Ha? Anak, nindot man ang mutabang ta. Pero kung mutabang na malanggani ka, unya ikaw na ang mag-ungaw sa kakuyaw, ayaw na lang pagtabang. Mo'y hinumdumi nga bisan ni at na dinhi sa syudad, kinahanglang magtago kagihapon sa kagabion, Maribel. O ma. Wow! Lami kita ang sinugbang baboy kon kanon dayo ini kaon. Amo lang. May mansag kay pakasugba. Ako na good ni. Mausad, Andro na good na. Baigi ka ni mo lotos, Andro. Mahiyod mo ka na magtukod og kanan dong. Sagdi lang lula. Kay kung wala ko'y trabaho, magtukod kog sutukil. Sige na. Kaon na mo. Mas may nang magkapasok-pasok mo kaon ba ning kainit. Mao gyud. Ay, na ang challenge diha. Dami ka na. Oh, uy. Naan sa ning yabag ay. Love? Naunsa ka? Ano ba nasuko ka man ang imong cellphone? Ang may nanawag pero di mo tingog. Hindi ka mo suko ana. Ganahan ang mga hasol nimo. Ay, pasagdi na diha eh. Ako na lang ito bagbi. Sige, tubaga. Ikaw na si pangasaba. Hello? Hello?
babae man ang nakatupag. Kinsa man ka, ha? Ano pa nang sige magpanawag sa kumbana? Ang asawa man di ay ni Andrew. Kinsa na mo gitawgan, Maribel? Ha? Kuan ma, Maribel. kanang... Doon na ka na dahiga lang mahimo mong tawagan? Anak, kuan. ayaw pamakak na ko. Please lang, ha? Dakong saang pagpamakak, Maribel. Huwag masuko ang Ginoo, ana. Mususulti ko tinuod. Ako lang gisuwayan og kontak ang akong higala, ma. O ginsa man ang maong higala, ha? Si kinsa? Si Andrew, ma. Hunsa? May numero ka atong Andrew? Oo, ma. Giyatagan ka ba niya sa iyang numero? Ha? Gipatawag ka ba ng Andrew? Mapasaylo ako. Pero wa, ma. Akong gusto nga manawag. Ugo siya mahibaw nga ako ang nanawag. Nakuha na ko ang iyang numero gikan sa papel nga gibilin nila sa ilang bahay sa probinsya. Maripil na unsa man ka. Anong imo magagisugba sa kayo ng imong kag? Gusto raman ko makikigalan niya sa cellphone, ma. Hunong na. Unsa na hindi masudso na siyang asawa ko mahibaw nga doon ay kasulsi sa cellphone ang iyang bana, ha? Maribel? Mahuugag pang tabita, ana. Inmaldisyon ka siyang asawa tungod sa imong pagpangitag paagi nga matinta lang iyang bana. Pero gusto raman ko makikigalan ni Andrew, ma. Laki siya, Maribel. Kapila ko na ni balik-balik ang sulti ni mo. Ang mga laki mopahimus na kung ang babay huyang, kung ang babay mo'y unang mopakita og motibo. Ma. Unsa man? Gusto ka ba nga ikaw ang sinugdanan sa luha sa iyang asawa? Ha? Gusto ka nga mag-away sila tungod nimo? Dili, ma. Oh, daar man di niya. Pasaylo ako, ma. Maribel, pag-amping. Kinahanglan mag-amping yung ka, anak. Ay, tuguti nga ikaw ang gabiton sa demonyo aron mahimong sugnod sa kagubot sa usa ka man nagtiayon. Busa kalimti ka na sa Andrew. Papasa niyang number diha sa imong cellphone, okay? O, ma. Karon dayon, pakita kong imo na i-delete. O, ma. Sige na, mutanaw ko sa imong pag-delete. O, ma, Rosa. Hello, Ameka! Uy, Miss Cindy! Ay, salamat kami. Ani kagbalik, madam. Dali mo, Andrew. Tio Lope, dali. Ibaon na lang si Tio Lopez sa pagparitoke. Uy, maritoki pa kaning akong naong do. Miga, himo ang batanon ang naong ining akong Tio Lope, ha? Ay, kabalaka. Kani ang dagway ngay luyat na kayo. Kung tunog balik. Luyat ba ko dong? Makurat kagbalik ani, madam. Sige, ha? Basta ka muna'y bahala sa akong bana o sa akong tiyo, ha? Di na ako matawagan si Andrew. Nga naman laay man kaayo. Ug mura man kong nag-uol nga dili na ako matawagan si Andrew. Nga na pang si Andrew raman ang niapirmi sa kong hunahuna. Nga nung gusto man kong makakita kanunay ni Andrew. May nanuktok sa putahan. Atlaw pang dako. Dili ko mahimong manghapli sa putahan. Hain magka si Mama Rosa. Hindi ko pinangarap. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabhion. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal. Sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tunubog kasikas, Aldwin Nakurda. Recording editor, Ariel Mancao ug John Lloyd Cabiana. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Mga yakap sa tuwing pagmula.
Ug mao to ka listeners ang part 7 sa Maribel sa kagabi uno ug kanang mulakaw sa kuno. Nasa ko'y paliton ron. Kanang di na ako ta sa una kong istorya. Thank you so much mga ka-listeners for watching, no. Hindi pa ako sa simbahan. Yan, ngit-ngit na dire. Ngit-ngit na paong nagsuga, no. Paong nagsuga diring dapita. Ito mga ka-listeners, thank you so much for watching. O dahil mga bata dire, shout out. Di maklaro. Ito mga ka-listeners, thank you so much for watching. O God bless sa tanan.